236,000 pesos nga kinatibukang kantidad sa Shabu ang usa ka lalaki nga target sa bypass operasyon nga gipahigayon alas 12:06 sa Udto, September 30, 2025 didto sa Prok 1, San Miguel, Maramag, Bukidnon. Ang suspitsado na ilang si alias Luloy, 44 anyos. Atol sa transaksyon sa pulis nga nagpailang pusir buyer na palitan ang suspect og usa ka pakiti sa gituhang Shabu. Samtang sa pag-body search sa suspect nasakmit ang laing 5 ka pakiti sa gituhang Shabu. Din ang tanan mutimbang sa 20 gramos. Dugang sa nasakmit ang pitaka nga gisudlan niini sa druga, usa ka unit sa cellphone og usa ka unit sa motorsiklo. Gihikay na sa kapulisan ang kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kun pagpayuhot sa ginadling druga batok sa dinakpan nga gitanggong na karon sa lock-up cell sa Maramag Municipal Police Station. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga food supplement nga gama sa Yes to Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Soft Gel Capsule. Alang sa naghayosang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex FM News.